Sa makausap pa mayong adlaw na usab sa inyong tanan. Kabalo ba mo nga ang pagpasaylo adunay gahom? Mateo 18:21-22. Unya miduol si Pedro kang Jesus og nangutana, Ginoo ko nang akong igsuon kanunay makasala kanako hangtod kapila kuman siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura kundili kapituan kapito. Nganong kinahanglan nato silang pasayloon kay ang dili pagpasaylo makapahugaw sa kasing-kasing sa tao ug mao kini ang pultahan sa tanang negatibong mga butang. Nganong kinahanglan man jud nato silang pasayloon kay ang dili pagpasaylo makaapekto sa atong relasyon sa Ginoo. Ug tungod ni ana dili nakamutuo siyang mga promise ug kanunay na kang musulti dili maayong mga butang sa buluhaton sa Ginoo. Bisan pag maayo para sa imuha dili na maayo. Unforgiveness, it corrupts your joy in the Lord. Mao nang pasayloa sila ingon nga ikaw gipasaylo sa Ginoo. Panultihon Jes 12. Makahimog kasamok ang pagdungot apan ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan. Forgiveness is obedience, and obedience release God's blessing on your